Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Delivery truck may bangga sa terminal area sa Agnaya Port sa San Remigio, usa patay. Atop sa nagpadayong gitukod nga BRT sa Natalio Bacalso Avenue, Cebu City, naguba. Batang lalaki na lumo sa Pantawan 2, Rizal Boulevard, Dumaguete City. Ug mga anak sa PDL sa Mandawi City Jail Female Dormitory, ug Danao City, gihatagan og sayong pinaskuhan. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Usa ang patay sa disgrasya sa Pantalan sa lungsod sa San Remigio, lalawigan sa Sugbo, kaganihang tungang gabii. Kini dihang usa ka wing van midaro sa building sa Pantalan. Sayra nato ang detalye niini sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may namatay kini usa ka balut vendor human madumbuli sa usa ka truck nga nadisgrasya kaganihang tungang gabii sa Pantalan sa lungsod sa San Remigio. Midiretso og misungag yun sa building sa Agnaya Port kining naaksidente nga wing van. Nahitabo ang disgrasya pasado alas 11 kaganihang tungang gabii sa maong Pantalan. Ang wing van nagpaabot unta sa turno niini aron makarga na sa barge para sa alauna sa kadlawon nga biyahe paingon sa Bantayan Island. Karga niini ang sinakong bugas aron dadon sa isla. Padulhog ang karsada sa dapit ug gikatahong nawad-an og brake ang sakyanan. Nagsunod ni siya sa kanyang vehicle B. Niya. Pagkabot sila sa may kuha na, ubos na, wala niya makontrol ang iyang sakyanan. Lawas yun, na igo itong vehicle B. Dayon na yung sakyanan nga wing van, igo po sa tabangan, sa kapsingan. 5 ka mga sakyanan tanan ang naigo sa maong truck. Samtang naigo usab ang usa ka balut vendor nga nag-standby sa dapit ni adtong higayuna. Kaya ng pwesto, sila ang injured. Hindi nga magkay aganan magkita siya kuhan, mga pasayro ba? Yan. Mga nga, dito kita siya napuruhan. Ana-ana sa kustudiya sa kapulisan ang 38 anyos nga driver sa wing van. Matud sa PNP, mipatimaw na sab ang tag-iya sa maong wing van ug makikistorya sa pamilya sa namatay. Sa pagkutlo hinon mining maong balitaw pay desisyon matud sa kapulisan ang pamilya sa namatay kun mupasang-at ba sila og reklamo batok niadtong driver sa nahitabo kaganihang tungang gabii. Samtang sa usa ka statement kagipost sa social media ni San Remigio Mayor Alpes Solante gikasubo niya kining nahitabo sa ilang lungsod labi na og mipadangget ni siya og iyang pahasubo ngadto sa kabanay sa namatay nga biktima. Matud sa mayor mupatawag sab ni siya og interagency meeting sa lain-lain nga mga ahensya aron hisgutan kung sa unsang pamaagi pa sila mas kahigpitan pa unya ang mga palisiya diha palibot sa Pantalan sa Agnaya aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. May Daghang salamat, Nico Sereno. Gipasusi na ang structural integrity sa Cebu Bus Rapid Transit kung CBRT Terminal dapit sa N. Bacalso Avenue. Human maguba ang atop nga bahin dihang naigo sa miagi nga dakong sakyanan niadtong kadlawon sa adlawng Domingo. Sayra nato ang detalye niini sa report ni Alan Domingo. Kung tan-awon, naporma na gyud og hapit na makumplito kining portion sa Foglia roof design sa CBRT Terminal dapit sa Natalio Bacalso Avenue. Apan mapagani kini hingpit maggamit, nakasugat na kining problema mugna matod pa sa dakong sakyanan nga miagi tungod sa murag dahon nga atop sa terminal. Dako karon diri magsubay sa Cebu Bus Rapid Transit Terminal diri sa may N. Bacalso Avenue sa Dakbayan, Sugbo. Din akong gisubay karon ang kahimtang sa gitukod nga terminal apan kun atong hangdon. Mao kini ang atong nasaksihan. Atol sa phone interview sa CBRT Terminal Manager Engineer Norvin Imbong, gitug-an niya nga nasaghiran sa dakong sakyanan nga miagi ni atong Domingos kadlawon. Nakuhaan kuno og CCTV footage habig sa atbang nga South Bus Terminal apan blurred ang kuha nini nga dili masuta unsa nga matang sa sakyanan. Una nang gawas ang taho nga cement mixer ug aduna usay miingon nga bus ug aduna say ingon nga container van ang nakasaghid sa istruktura. Nakigalayo na ang BRT management sa mga law enforcement agency pag-ila sa sakyanan ug sa tag-iya nini sa posibleng tulubagon sa naguba nga bahin sa istruktura.
Gipasalig hinoon matud pa sa kontraktor sa CBRT Terminal nga sila na ang moayo niini. Wala pa may kakuha estimate na damage pero ang contractor lang is just willing na iyarang ibalik. Samtang ipadayag ni Imbong nga sa inisyal nga pakisusi nila sa istruktura, luwas raman hinoon kinis peligro apan buot nilang makasiguro hinungdan nga gipasusi nila ang structural integrity sa CBRT. Ang anaaramatod pa sa ilawom nga bahin sa atop nga ginama sa aluminum ang natangtang og dali ramatod pa kining mataod og balik. Sa structural integrity, sir, di ba ni siya makaapekto? Kung ako lang tanaw ha, dili kay igo raman siya giribit sa kanto raman siya may nakuan. Pero anyway, among nakahisgot namin sa among kining engineer itong Monday na ipa-check na lang po. Ang terminal kabahin sa multi-million pesos nga Cebu Bus Rapid Transit Program sa nasudnong kagamhanan nga hangtod karon padayon pang gitrabaho. Limitado lang ang gihatag nga detalye sa CBRT official dihang gitawgan sa Balitang Bisdak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pamilya sa usa ka intern seaman sa barko nga nakuryentihan patay ni daog sa kaso batok sa kompanya sa barko. Human ang unom ka tuig nakabot na gyud ang hustisya sa kamatayon ni Erwin Lopez kinsa nakuryentihan patay ni adtong Marso 2018 sud sa barko diin siya nag-intern sa lungsod sa Tabuelan. Matud sa magwang niini nga si Bernie Lopez nga bisan pa sa kakabos ug kalisod sa ilang pamilya, nakidbisog sila og nangita og paagi nga mapadayon ang kaso batok sa usa ka dakong kompanya sa barko aron gyud kahatagan og hustisya ang kamatayon sa iyang manghod. Dako ang ilang pagtuo nga di lang basta disgrasya ang nahitabo sa biktima kundi adunay pagpabaya sa parte sa nagduma sa barko. Human nga nigawas ang investigasyon sa kapulisan nga ang biktima nakuryentihan sa electrical cord o extension wire nga napaksit na ug nakita na ang copper wire sulod sa engine room sa barko. Nobyembre 7 ning tuiga nadawat nila ang desisyon sa korte nga giluwatan ni Presiding Judge Ferdy Reveral sa RTC Branch 87 nga ang gipangkiha mobayad ngadto sa kihante og 1 million pesos isip temperate damages, 500,000 pesos isip moral damages, 300,000 pesos alang sa exemplary damages o 50,000 pesos sa attorney's fee. So dapat i-take for responsibility unta nila kay naaman sa ilahang kumpanya ilang tang tarungon og okay pa ba or unsa pa ba inspection nila, regular inspection kay luoy sad bay ang maatlan. This is actually a very significant decision sa court, although it's not yet final, but at least it's a reminder to the operators of public conveniences like mga jeepney, shipping companies. They are supposed to exercise extraordinary diligence. Gives hope to the common individuals that if ever things like this happen to them, they have always the law at their back. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nalandig sa Tambalanan ang usa ka e-bike driver ug kargador human sila sa managlahing barangay sa Dakbayn sa Subo niadtong Martes sa gabi ug Miyerkules sa kadlawon. Alas 7 gabi sa Martes gipusil si Roberto Mapa Bisin, 44 anyos, minyo e-bike driver sa Tagunol Barangay Cugon Pardo sa sospek nga nagmotorsiklo. Sa investigasyon sa Inayon Police Station 7 Cebu City Police Office, padung ang biktima sa Carbon Public Market aron pagkuha sa iyang pamilya nga naninda. Gingong gisundan ang biktima o gipusil sa duha ka higayon nga naigo siyang o gida usab pag sa Tambalanan. Samtang gipusil usab si Gregorio Saison Barbecho alias Kimpang ala 1:30 Miyerkules sa kadlawon sa sitio Bato Barangay Ermita. Naigo siya sa tiyan, sampot ug kamot ug gidadayon sa hospital. Na-recover sa kapulisan sa crime scene ang duha ka kabhang ug laing duha ka mga buhing bala sa kalibre 45 nga armas. Sa investigasyon sa Carbon Police Station sa Cebu City Police Office sa wala pa nahitabo ang pagpamusil, migawas ang biktima sa giabangang balay kay naay gikuha ug dito siya gipusil sa suspect. Nahibawan sa kapulisan nga nakadispalpo pa sa illegal nga drogas ang biktima. Pag-rescue sa usa ka batang lalaki nga nalunod sa dagat sa Dumaguete City nahimong kulbahina.
Madungog sa video ang kabalaka sa mga tao nga misaksi sa pagluwas sa 8 anyos nga batang lalaki nga nalumos sa Pantawan 2 Rizal Boulevard. Sa video nga gipost ni Marty Entienza Ablong, makitang naglisod ang duha ka mga lalaki sa pagrescue sa bata nunod sa kadagko sa mga bawd. Gawas sa dagkong bawd, dangog usab ang dapit. Maong migamit na ang mga may rescue og PC aron mabira ang bata sa baybayon. Matod sa kapulisan nga adunay nagpahibaw kanila sa hitabo, maong dali silang may respondi sa dapit ug sila na ang mihatod sa batang lalaki sa hospital sakay sa motorsiklo. Nasayran nga tuyong naligo ang bata sa dapit apan naglisod na paghawas nunod sa kadagko sa bawd. Hinuon ana-ana sa luwas nga kahimtang ang batang lalaki, kasamtangang nagpaal sa hospital. Padayong gihigpitan sa lalawigan sa Bohol ang pagdili sa mga buhing baboy, karning baboy ug ubang mga pork products nga makasulod sa lalawigan aron kapugngan ang pagkatap sa African Swine Flu kun ASF. Si Mark Reggie Abella sa report. Sa pantalan pa lang sa Tagbilaran, gisusi na ang mga dalang bagahe sa mga pasahero nga gikan sa dakbayan sa Sugbo. Gawa sa mga karning baboy, higpit usab nga gidili bisan ang mga chicharon nga gikan sa Sugbo. Sa lungsod sa San Miguel, Bohol, gikuha ang mga binuhing baboy ni Amelia Cajes sa Puriksay sa Barangay San Vicente o gipamatay human kini Takbuyi og ASF. Nasabtan hinuon kini ni Cajes nga gikinahanglan niyang buhaton aron masumpo ang pagkatap sa ASF. Mitambong si Cajes uban sa namuhi og mga baboy sa tigom niya itong Martes sa buntag alang sa hinabang pinansyal nga ilang dawaton. Doon naman gani makamatikod sa ilahang binuhi nga nanay sakit o luya na nga na ilan naman sung itugan dayon kay aron nga matagaan bitaw og kanang naay sulbad o solusyon atong problema. Matod sa Office of the Provincial Veterinarian, moabot sa 22 ka mga baboy ang namatay sa Barangay San Vicente. Dunay 22 ka mga baboy nga reported nga nangamatay. Nga mo'y naka-rason nga no nga ginikuha og mga samples for testing. No? After sa testing, so dihay gipangsabit nga samples, tulo ang ni turn out nga positive. Ang atong is voluntary lang gyud nga ihatag para from Purok 1 to Purok 7 para mawagtag kita wala na case bitaw. Subay ni ini 24 oras ang checkpoint sa utlanan sa lungsod aron mahiling ang mga butang sa musod ug mogawa sa Barangay San Vicente. Hangtod karon gidili gihapon ang pagdala og baboy ug mga produktong baboy sa Bohol aron mapanalipdan ang 9 billion pesos nga livestock industry sa lalawigan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 30 ka mga bagong clamp ang giandam sa City Toda ning nagkaduol nga holiday season. Diin daghang mga sakyanan ang gipanglantawan nga makahuot sa kadalanan. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gipibaw ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, nga subli nilang ipatuman ang clamping operation. Batok kini sa mga illegal parking sa kadalanan sa dakbayan subay sa napanlantawan nga paghuot sa kadalanan ning holiday seasons. Gikatakdang sunod buwan ang pagpatuman og balik sa clamping. Dugang ni Tumulak nga sasayo pa ang Department of Interior and Local Government mipainomdom sa mga LGU ug sa mga barangay officials tibok nasod sa pagpatuman sa clearing operation aron mapaluag ang dagan sa trapiko. Naki-coordinate jud mi sa to ang clearing operation kay labi na gid og daghan kay mga tao ang ato ang makita din nga mga problema naa dayon sa mga sidewalk. So mana nga naki-coordinate ta sa taga clearing team aron mapahimang naudaan sa ato nga mga vendors nga abot gyud ining tungtong sa buwan sa Disyembre ato gyud panikamutan nga wa sila maka-obstruct diha sa atong mga sidewalk. Webes sa niaging semana, 5 ka mga e-bike nga gipasagdan lang daplin sa daan, ilabi na sa mga sudunong dapit ang gisakmit sa clearing team. Kipangbiyaan lang.
Ilabi na gid sa mga lugar nga gagmay kayo nga delikado. Among gi-coordinate ang mga barangay captains, no? Kaya aron hatagan namo sila higayon sa papakigistorya aning mga tawhana mentras sa di pa namo kuhaon. So ni-coordinate lang sa mismo mga barangay. Awhag sa Pangulo sa City Toda sa mga nag-iya og mga sakyanan nga naa nakaparada sa daan pagpangita og laing lugar nga kaparkingan nga gawa sa pampubliko nga daan aron di kini masampulan sa clamping operation. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. 7 ka mga medalya ang nakuha sa mga delegado sa Toledo City sa Batang Pinoy 2024 National Championships. Nakahatag kini og dakong garbo dili lang sa Toledo City apan sa tibok probinsya sa Sugbo. Usa na niini si Apple Rubin kinsa nakakuha og 2 ka gold ug 2 ka silver medal sa chess. Si Apple Rubin ang nidaog sa mga kategory nga rapid chess ug blitz chess. Samtang 3 ka bronze medals usab ang nasakmit sa mga atleta sa maong dakbayan sa natad sa taekwondo nga gilangkuban nila ni Clariza Luis Gallego, Hana Remetecado, Lorraine Fernandez, Audrey Gail Arnaiz, Maria Avril Nim Rivera o Gabrieli Athena Trosio. Ang Batang Pinoy 2024 National Championships nga gipahigayon karong tuiga sa Puerto Princesa, Palawan gibuksan niadtong Nobyembre 23 tapos kini ugma Nobyembre 28. Mga batang atleta gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ang nagsangka. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dili makalimtan kining sayong kasinatian sa Pasko nga nadawat sa mga babaeng PDL sa parehong Mandawi City Jail Female Dormitory ug sa Danao City Jail Female Dormitory nga kauban ang ilang mga anak nga nahiusa pinaagi sa usa ka aktibidad naghimo sa GMA Kapuso Foundation. Ano ang report ni Nico Sereno. Espesyal ang mga bisita sa Mandawi City Jail nga gihangop ang ilang pag-abot sa pasilidad. Anak sila sa mga babaeng PDL o Persons Deprived of Liberty. Sa programa dunay lain-laing pasundayag, pulos nagpakita sa talento sa mga PDLs. Excited sila nga mi-perform para sa ilang audience. Ang kalihukan, subay sa programa sa GMA Kapuso Foundation ning panahon sa Pasko, kaabag ang BJMP. Gidalitan og regalo ang moabot sa 80 ka mga bata nga nahatagan og gift packs. Ang sulod, duwaan, pagkaon og hygiene kit, buta nga ilasab gipasalamatan. Apan ang dakong highlight sa kalihukan, ang panagkita sa mga PDLs sa ilang mga anak. Na emosyonal sila nga mihawk, nagkumustahay ug nakauban bisan sa hamubong panahon kanila. Kining magsuon nga 13 ug 11 anyos, 2019 pa katapusang nakita ang ilang inahan. Nagdako sila karon sa ilang apuhan ug iyaan. Pagkita mo sa isulti nimo niya. I miss you. Oo. Oh, I love you. Kumusta man do lisod do nga kanang magdako nga wala sa mama sa balay? Gano man? Kanagong natas kulaan ba niya mangutanon si trabaho sa mama. Wala na ko nga ni abroad. Gikalipay sa kadagkuan sa prisuhan ng aktibidad nga nakapadasig sa ilang mga PDLs labi na ning nagsingabot ang Pasko. Family time nila nga ron nga season sir, importante kay na sa ila sir. Kaya especially na sila dirisod sa among pasilidad ang uban ana man ang kamingaw. Digid matambalan ang kamingaw niya. Pinaagi ani nga ning mga aktibidad, at least mais ilahang kamingaw sir. So dako kini siya nga tabang sir. Mga bags nga green and red. Basta ingon aron nga season na November, December tungod kay Give a Gift season. So, maunay programa sa GMA Kapuso Foundation. Samtang susamang kalihukan usab sa Give a Gift ang gidalit para sa mga babaeng PDLs sa Danao City Jail. Bitbit gihapon ang mga regalo para sa mga kabataang anak sa mga natanggong sa maong pasilidad. Di mahulagway ang kalipay sa ilang mga inahan nga nahiusa sa ilang mga anak nga taod-taod na nilang wala makauban. Maong mapasalamaton sila nga nalusad kining ingon aning aktibidad nga nakapahimong espesyal sa ilang kasaulugan sa umaabot nga Pasko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno,
Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Council may palabang na og ordinansa aron malikayan ug mabatukan ang online sexual abuse ug exploitation sa mga kabataan. Nahaum ang ordinansa kay karong buwana gisaulog man ang National Children's Month. Matud ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon, kinsa mooy nagduso sa mong ordinansa, bisan kun may nasunong balaod na kabahin niini apan gitinguha gihapon sa konseho nga makahimo og kaugalingong ordinansa kabahin niini kay matud niya nagkalain-lain ang sitwasyon sa matag lugar. Nasukip sa ordinansa nga gipalabang sa Lapu-Lapu ang pagpaubos sa mga trabahante ug mga tag-iya sa mga patigayon sama sa mga internet cafe sa orientation on online sexual abuse and exploitation sa dili pa makakuha og final business permit. Base sa nahipos nga data sa International Justice Mission, usa ang Pilipinas sa mga gitumbok nga epicenter sa online sexual abuse and exploitation of children. Kanunay malakip ang Sugbo sa labing daghang mga kaso. Ug kay sagad niini gihimo man sulod sa mga panimay ug ang mga kabanay ug ang mga ginikanan pa mismo ang niunay paggamit sa mga bata tungod sa kawadon, hinungdan nga gihinghusgan gayud sa konseho nga makapalabang og kaugalingong ordinansa. Hinuon matud ni Quizon karong tuiga, way nadawat nga taho ang konseho gikan sa International Justice Mission nga may mga batang taga Lapu-Lapu City ang nabiktima niini. Gamito na lang nila ang mga bata thinking nga wa bitay manghilabot na ara bitaw na sa internet, dili bitaw na mahilabtan, di bitaw na mahikap. So but kibaw wa sila kibaw nga unsa day effect, unsa day epekto sa ilang gihimo sa usa ka bata. Walay bagyo o daotang panahon apan nagkalain-laing weather systems ang mupauwan sa pipila ka bahin sa nasod. Naglakip kini sa Northeast Monsoon o amihan, shear line ug ang Intertropical Convergence Zone o ITZZ. Ang shear line ug ITZZ posibleng mohatod og grabing mga pag-uwan sa pipila ka mga dapit nga may posibleng hinungdan sa mga pagbaha o bakha landslide. Base sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Northern ug Eastern Samar. Pipila ka bahin sa Leyte provinces, Cebu ug Bohol, posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod tungod sa mga localized thunderstorms. Dos anyos nga Taiwanese national patay na nakitaan sa parking lot sa usa ka hotel sa Barangay Mabolo, Cebu City. Pasado launa gahapon sa kadlawon. Mato sa Mabolo Police, usa ka PJ driver ang nakaagi sa dapit nga may pahibaw sa gwardya nga daw may nahug gikan sa hotel. Nakita na lang ang maong langyaw sa parking lot nga nagkadugo na ang ulo. Gila sa kapulisan ng Taiwanese national nga si Wenfeng Liu. Mato di Police Major Romeo Kaakoy, hepe sa Mabolo Police Station, nga niabot ang biktima sa Sugbo neto Nobyembre 20, isip turista o barang iya mga kauban sa trabaho ug mamauli unta kagahapon. Gisubay karon sa Mabolo Police ang mga kuha sa CCTV sa hotel o girekomendar nga mapaotopsi ang patayng lawas sa maong langyaw aron sa basuta kung aduna bay foul play ang kamatayon niini. Nilayap pag ito siya mataga or uwa pa ito siya gito yung uwan. So mga ako ang siguro ito ang pangatuhatod karon nagsubay pa na nagwasan ni sa resulta sa autopsiya. Why nakitang foul play ang Police Station 2 sa patayng lawas sa 40 anyos nga lalaki nga nabangalan sa sapa sa sitio Ipil-Ipil Capital Site Domingo sa buntag. Mato di Police Staff Sergeant John Ray Padden, investigator sa Police Station 2, ang lalaking nailhan sa alias nga Woody gikatahong gikan gainom uban sa iyang mga silingan ug gipauli sa ilang panimay sa Capital Site pagka alas 12 sa tungang gabi. Ang patayng lawas sa naasyong lalaki gila mismo sa anak niini. Hinuon gidasig gihapon sa kapulisan ng mga kabanay nga maotopsi ang patayng lawas sa lalaki aron masuta gayud ang hinungdan sa kamatayon niini. Kung siya mo kuan, makabuha sa iyang tuglaw, na-slide siguro ni or na hayang siguro ni sa iyang kahubog. Ito napunta sa tapa. Nakagawas na sa temporary custodial facility sa Argao Police Station ang usa ka American national nga nagmaneho sa pickup truck ug nakabangga patay sa usa ka tricycle driver sa Tulik, Argao niadto Nobyembre 21 sa kadlawon. Ang American national gikan sa airport ug padung mouli sa panimay sa Argao dihang nabanggaan niya ang tricycle driver nga gikan naghatod sa asawa nini sa merkado. Na sila kuan amicable settlement with quit claim. Okay na nasitol na to nilang naitabo. Nasitol na to sa niya ang tagtungod. Burial, damages,
o alawan sa pag-eskwela sa bata. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisda, kinatibuk ang puwersa alang sa mas na komisyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. 28 kaadlaw na lang, Pasko na. Maayong hapon mga kapuso.